Posibleng ugmang adlaw musod sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area. Apan ninos ang kigayunan nga mamahimo kining bagyo. Ugalang sa dugang weather update aniya si Engineer Alkiblat ang OIC sa Pag-asa Visayas. Ngayong hapon atong sutahan ang pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon. Ang frontal system mao iniepekto sa amihanang bahin sa Luzon nga maghatag kining mga pag-ulan didtong dapita. Samtang doon na tagay gimonitor nga low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility o posible kining musod ugma og dili sa Miyerkules o sa pagkakaron maba ang kahigayunan nga mahimo siyang bagyo o muepekto sa Nasud. Busa para ugma ang tibuok Visayas padayong makasinati og init alimuot nga panahon pero dunay kahigayunan dunay pagpanag-om sa kalangitan inubanan kini mga patak-patak nga mga pagulan tungod sa localized thunderstorm period dili magdugay. Para sa kahimtang sa hangin o kadagatan, ang tibuok Visayas padayong makasinati og hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin o ang kadagatan malinaw ngadto na sa kasarangan ng pagbalod. Dinhi sa Metro Cebu, ang dagat mutaob karong alas 11:42 sa gabi nga may gitason nga 1.63 meters o muhunas ugma sa kadlawon sa may alas 5:53 nga may gimubuon nga 0.35 meters. Para sa range of temperature ugma, ang Cebu padayong init, taas ang minimum temperature nga masukad sa 27 degrees Celsius ug ang maximum nga 33 degrees Celsius. Samtang sa Bohol, 25 to 33 degrees Celsius, sa Siquijor ug Negros Oriental 25 to 33 degrees Celsius, sa May Occidental 26 to 33 degrees Celsius. Diri sa Samar 25 to 33 degrees Celsius ug sa May Leyte 26 to 32 degrees Celsius. Ug doon na kini kay equivalent nga range of heat index nga 42 ngadto na sa 43 degrees Celsius nga magbantay ta mga kapuso kay nana kini sa extreme caution ngadto na sa danger para sa heat stroke, posibleng heat stroke. Kabalo ka ba mga kapuso nganong nakasinati tag init nga panahon alimuot bisag gabi ngadto na sa sayong kabuntagon tungod kini sa gitawag nato greenhouse effect. Diin ang cloud nga naporma sa gabi ngadto na sa kadlawon o sayong kabuntagon mao hinungdan nga ang hinungaw sa ground nga sa gabi unta ug sa kadlawon mo lagpas na kini o mo irradiate dito sa space ang cloud iyang gitrap ni o gibalik sa ground nga mas init atong kabuntagon o kagabion. Kani maong proseso mga kapuso, normal kini, neutral kini, uban sang mga gases pa sa gawas sa cloud nga kung wa ni siyang prosesoha ang atong kalibutan dili mapuy-an tungod kay ang average temperature is negative 15 degrees Celsius ug tungod niya ang atong average karon is 15 or positive 15 degrees Celsius nga posible ang kinabuhi sa planetang Earth. Busa mga puso, kabalo ka na. Ang adlaw mo silang ugma sa alas 5:25 sa buntag. Para sa dugang detalye, may mong bisita sa atong official website bagong.pag-asa.dost.gov.ph o sa mga social media accounts sa Pag-asa. Gikan res botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, Alkiblat para sa Balitang Bisdak. Daghang salamat.